Pakita mga rab. Muga natin po ang alamin na yung fundraise. Yun, taksunan mo kilo na layan. Mga 2 kilo ate boy. Timbang mo Boy, boy. matinulo ka na boy, baka tumaya. Baka lumagtaw. Mata ni Andres, nagdakkail. Kisa ba na karagata boy? Ana, alantan. Mabalin na ta, namumala ta. Sige mang gamat ah. Si boy. Mabaling nga tata. Nope. Mabalin siguro. Amo magluto kasta. Maday. Mas pasarakan ta na. Silawan ni mata na baka magtaw. Boy, oh. Sabali mo na yung gako ba? Agan na may. Hindi po na yan boy. Kung na pinagtatabanan. Pirmi mo nga kinukinod natin na eh. Ano ko, natupok mana. Kasi pinumayam kanya ba? Unay ni boy, talaga mo ito magargar. Diba, misorbo mo, misorbo. Hindi alado kita. Sa tao mo lang ata, mo na malagbay. Kaso mo, di na magpain na eh. Oh. Uri na tao ni boy. Tuloy lata. Kasta ako mamay. Uri na tao. Saw ka nga saw, baba mo nataka di. Pero may tagargar na boy na eh. Ah, kasi dugay. Pagsada nga tabas iti wato daw. Hindi na pigsa. Kapag tatamdaman dyan eh, kamusan tao. Kitang katugtog ako mga baka. Ulig Ay, ito. ay, boy! Nagako ko tari. Katali boy! Gamatang. Ah! Nakasamtsambahan boy. Ano titala mga tao? Apay dito pala umuli ka raw. Oh, 4-0. Pati nagtatan, delikado tatan. Nakasamtsambahan. Dapat iti kakuklat tao eh. Oh, patata na boy. Tagduwatatan. Ako yung tatatudo na. Oh, pasigay pa lang mata niya oh. Kanya magituloy. Ito pangyala niya, tipikasya. Tamdi baka ni. Ay! Hindi. Hindi dakal. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket. Ay! Hindi. Hindi dakal. Biniba mo talaga tinay. Unahin boy na. Focus lang sa goal ah. Andres, sigurado ka nga tang asawa na ta. Huh? I think boy. Baka kabit boy. Sa Baltic tsura natin eh. Sumarampiting. Hindi ka na ako. Well, kita mo ni. Sa Baltic ko natin kulay na. Sa Baltic mo kulay natin eh. May isa. Hindi ka na lang. Pati yung makaragin, dapat kinabitanan. Wala boy. Amami nata. Madilang nga tao. Pati hayop. Nanggit ka man na. Yung sa Baltic pinagkita mo kay. Ma-amaze na lang. Okay. Oh, kita ma. Masusuruan mo ko sa pisto na. Limang pansin na natin. Damdaman ko. Medyo kuatan na eh. Ay, hindi Oh. ko kapsot at Oh, kapso tayo. Medyo damdama. Hindi na natin may basay. Puro dito tayo lang ka makita tamo niya. Nagda nagkumlaw. Tarayam. Ya. Uy, Adi na eh. ayan, medyo aday-aday. Awan. Takkel mata na. Road lang adi boy. Mananagang ka. Oh. Nagriga magsilaw tito ka kintindim say. Nag-grow up. Kasi ano makasilom ta silaw mo gamay, pang disco light. Napagalagon ko na da. Nabibig mo ta ko raw nung sta. Basta nagtiwala ka lang. Kung sa bali atan, ako sa bali pipindutan natin. Kanta, urayam. Nga. Sige nabi. Natagununan ka. Gabi sa mata-matam. Malulaw ako, hindi mo sabi. Kasi mati.
Sabi mo kami na ba da? Pitad ka na kaya. Dapat pada sa mga. Pagkastoy ko na nagigi nagkatanga. Kaya. Oy, napigpig siya kanu pagalat ti Bibi ay ti ko. Tokang. Bahala ka makamuka. Lalay mo tatang di tayo matulaw. Aso. Awan sa akin. Jadi banda na jay. Kasama jay. Takot tamatam dum kaya. Ini tadakpal matanan niya. Awan talaga, nagriga agala, maululawa. Kasi mo di mo ulok sa mo patay mo gamay kasi ano. Nyama ti. O gusto sa balay nga dati nga duwan. Badin sa matuwak silawan da. Hindi, to ta pa lang maululawa. Kanda man tanala ta. Anay. Sup tatang jaw. Inalayaw. Silsilo kami, idito kak ti alalaam may. Amok tanalayaw. Maglibak kayo pa ilaang. Hindi ka sa palanay. Bingayin ta kami lang taon. Oh, maglibak tanalayaw ah. Manmantika ta. Boy, wanto na ni boy. Mabalitag sila boy. Oh, ako matutunan eh. Tan? Taro din. Upak pa na naalata. Nay boy. Oh. Masama tao dyan eh. Sisilaw damo lang. Ano naglawag na eh. Sino mataga dyan? Kasi sa bahan na eh. Anjo. Dimsi ka ni palani ta dyan eh. Wala na eh. Da, sagad. Ado na alada ni boy na eh. Kagudwa sa ako. Mikibingay ta lang na. Buti ka na tagari, damo sa sidag. Ano yaw, nagadunala yaw. Kagudwa sa ako. Sige kami ni. Upapailaan. Nyata. Tukap mo lang. Una, Pakita mga rad. maghanap ito ko analamin eh, Pandres. Ano yun? Taksunan mo lang kilo na layaw. Mga boy. 2 kilo ati boy. Timbang mo Boy, boy. matinulo ka na boy, baka tumaya ba ay, baka lumagtaw. Tumayab ng ipagpagam. Kaya tumayab nga to kak. Sa bayo ah. Lumagtaw ko na, lumagtaw. At ang itsura nyo, madiman ata kwayon eh. Sabada gitu yan. Kan? Mariusep. Isumul kayo tumayap. Pagi ka man. Boy! Boy! Mading ato kag talalaan da boy. Pato boy. Nagalaan nyo man nato yan. Nakawala boy. Nakawala rabe eh. Boy, Ulos ko raw. walda ka to boy. Walda ka to boy. Walda ka to boy. Well duck dahil kasuya talakan natin ni boy. Agat pins boy. Muna agat nga kung agat turas. Katawa kayo. Magat katawa ya. Katawa. Pinadyo kami, makikita pinadyo. Magat katawa boy. Nagtagtakawan niya ata oy. Kawan, hindi mo kinakawata. Aminin niya oh. Duwa ah. Sige. Lang ito. Oh, Wenjo. Nagalan niya ata oy. Nakabulos boy. Amumi nga kalubos. Sukod na alay oh. Tiniliw mo, tapos isubli mo lang kuma. Tagay tayo mo. Isubliyo ata oy. Ipulong na kayo. Isubliyo. Isubliyo. Hindi kanya dito. Oy. Kisabayaw. Magriga tagtarakan. Pakawin nyo lang. Wala laki na tukakan. Nagkapol ta ng bigas kati ito dumay. Subli mo talaga ito yung kanya. Yung kayo isublay. Napay ulay niya oh. Nagpakatuwa kami lang kami nagsilo to ka. Isubliyo ka rin na. Oy, sige rin. Murtak. Una laki kagudwa sa ako. Tukak na aladan. Alain ko talaga gito na talo ah. Sayangan boy. May narabutal ako mga dipataw. Mali, outside na santad tag. Sa bagay ah. Takit din. Baka may raman tapay kita. Rami ta kita. Boy, patangan ako si kamamag. Medyo natagsan eh. May sa kilo ata boy. Yung kasi pabaklay namin asan. Sana oh. Tataman. Ako titilis ko boy. Nayadong boy. Pasukan naman. Ano boy, nayadong ah. Kamata no ka ata. Mata na yung isip. Takyata boy. Ano nga lulok ko eh. O mati agpati matahanan na yung siling-siling. Ano? Ano tanong si kampasan to talang agsilawan boy. At ito jay, natabtaba pa eh. Bagay, naulimit ka dyan. Awan na tagaray. Awan.
Bulabog na. Kurang nga talo kayo. Takar tayo. Tara dyan kampusan taon. Aji boy. Tan. Tani boy. Mata ni Andres, nagdakkail. Kisa ba na karagata boy? Ana, alantan. Magaling na ta, umalat ah. Sige mang gamat ah. Si boy. Magaling nga tata. Mabalin siguro. Amo magluto ka sa. Maday. Mas pasarakan ta na. Silawan ni mata na baka magtaw. Boy, oh. Ayos boy. Sige, karaglata lahin tan. Aji ni boy. Taklata boy. Oh. Ay isa nga pulong asta boy, sulsultan boy. Tutukam. Tanay, pasango. Kisa ba na boy? Palang boy. Tulog ko boy. Oh, dapat boy. Pirming nagbuhay sa boy ha. Ano dapat i-freestyle na mga pinaggama mo, nagbigay tama mo. Siyempre kay kanta mo tikwa naman style na boy. Dali boy. Dali may sa boy. Nagpagtugawan na di pitaki boy. Nako, madim kong gamat na takin mo nakarabawan na. Sige boy, ininayado boy. Like, kasarunod na ba yun eh? Ay takal lang boy. Patakal lang lang ata boy. Hindi ata. Nay, tagas jay. Dali boy. Takal natin yun. Kabalin natin yun. Una yun, kasi lahat nilito wato. Nagtitikalak boy. Ay tatakal pa boy. At dali boy, medyo mabalin natin. Expert boy, ay kita hindi magaling. At bali boy, nagbigyan ka boy. Lulok boy. Ay kita hindi magaling boy, wala boy. Ayamit ya. Mabalin natin boy na eh. Hindi, wag ko. Dili. Oh, 2, 4, nagkukat na. Okay. Tan, mabalin natin. Ayos, napulutan tan.